Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban nira tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan, kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share, og subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou! Ang lesson karon motutok sa pag-ihap. Ang pag-ihap sa Japan kay nagamit og duha ka sistema, ang Japanese system ug ang Chinese derived system. Ang Japanese system sa pag-ihap kay gikan ras 1 hangtod sa 10 ug gigamit kini pag-ihap sa mga ginagmay nga butang. Pero ang Chinese derived system pwede gamiton og ihap hangtod sa binilyon ug mauni kanunay gigamit sa pag-ihap sa halos tanang klases mga butang. Ato pong tutukan unsaon pagpangutana og hatag sa presyo in Japanese yen. Ubay-ubay pod ang bokabularyo nga imong makatunan niining atong lesson karon. Pues padayon ta. Atong unang tukion ang Japanese system sa pag-ihap. Napulo ra ni ka numero 1 hangtod sa 10. Akong litukon og palihog og sumay kanako. Ang 1 kay hitotsu. Hitotsu. Ang 2 kay futatsu. Futatsu. 3, mitsu. Mitsu. 4, yotsu. Yotsu. Ang 5 kay itsutsu. Itsutsu. Ang 6, mutsu. Mutsu. Ang 7, nanatsu. Nanatsu. Ang 8 kay yatsu. Yatsu. Ang 9, kokonotsu. Kokonotsu. Ug ang 10 kay to. To. Kung imong namatikdan, ang spelling aning mga numeroha gawas sa 10 kay sagol sa kanji ug hiragana. Kung dili ka ganahan mo gamit sa Chinese derived system sa pag-ihap, unya jutay ra ang gidaghanon, pwede ninimo gamiton ang Japanese style. Gigamit pod ang Japanese style sa pag-ihap sa paghingan sa hapit katunga sa mga petsa sa buwan. Atong tan-awon ang Chinese derived system sa pag-ihap nga duol kaayo og pronunciation sa Mandarin, Cantonese ug Hokkien. Tutukan nato ang 1 hangtod sa 10. Palihog na lang og repeat after me. Ang 1 kay ichi. Ichi. Ang 2 kay ni. Ni. Ang 3 kay san. San. Unya ang 4 kay shi. Shi. Og yong. Yong. Aduna higayon nga shi ang gamiton ug aduna po higayon nga yong ang gamiton. Ang 5 kay go. Go. Ang 6 kay roku. Roku. Ang 7 kay shichi. Shichi. Og nana. Nana. Sama sa 4, aduna higayon nga shichi ang gamiton ug aduna po higayon nga nana ang gamiton. Ang 8 kay hachi. Hachi. Ang 9 kay kyu. Kyu. Unya ang 10 kay ju. Ju. Ang 0 kay zero. Zero o re. Re. Ang 0 gikan sa in-English og isuwat ni sa katakana. Tungod kay kining pirmirong napulo ka numero kay fundasyon sa pag-ihap sa mas dagkong numero, maayo ni sila sag-ulohon. Atong praktison, basahon nato usab, please repeat after me. Ichi. Ichi. Ni. Ni. San. San. Shi. Shi. Yong. Yong. Go. Go. Roku. Roku. Shichi. Shichi. Nana. Nana. Hachi. Hachi.
Q, Q, Ju, Ju. Ang 11, kombinasyon sa 10 ug 1, busa, Ju, Ichi, Ju, Ichi. Ang 12, kombinasyon sa 10 ug 2, busa, Ju, Ni, Ju, Ni. Ang 13, kombinasyon sa 10 ug 3, busa, Ju, Sang, Ju, Sang. Ang 14 kay Juyong, Juyong. Dili ni siya basahon og Jushi, Juyong kini, Juyong. Ang 15 kay Jugo, Jugo. 16, Juroku, Juroku. 17, Jushichi, Jushichi. Pwede pod basahon og Junana, Junana. Ang 18 kay Juhachi, Juhachi. 19, Jukyu, Jukyu. Ug ang 20, bali duha ka na po, Niju, Niju. Atong praktison og usab, palihog og repeat, Juichi, Juichi, Juni, Juni, Jusang, Jusang, Juyong, Juyong, Jugo, Jugo, Juroku, Juroku, Jushichi, Jushichi, o Junana, Junana, Juhachi, Juhachi, Jukyu, Jukyu, Niju, Niju. Pag-ihap hangtod sa uskagatos, kada 10 kay ingon ani. Ang 10 kay Ju, ug kini ang atong counter sa matag na po. Ang 20 kay duha ka Ju o Niju. Ang 30 kay tulo ka Ju o Sanju. Ang 40 kay Yonju, dili nimo ni basahon og Shiju, Yonju kini. Unya, gikan karon kung adunay 4 sa numero, Yong ang paglitok niini, dili na si, Yong na. Ang 50 kay Goju, Goju. 60, Rokuju, Rokuju. Ang 70 kay Nanaju, Nanaju. Dili si Chiju ang paglitok ini, kundi Nanaju. Ang 80 kay Hachiju, Hachiju. 90, Kyuju, Kyuju. Unya, ang uskagatos kay Hyaku, Hyaku. Atong praktison, palihog og sumay kanako, Ju, Ju, Niju, Niju, Sanju, Sanju, Yonju, Yonju, Goju, Goju, Rokuju, Rokuju, Nanaju, Nanaju, Hachiju, Hachiju, Kyuju, Kyuju, Hyaku, Hyaku. Karon aduna tay gamayng ehersisyo. Unsaon man ni paghinapon ning mga numeroha, inigsulti na ko stubag, palihog na lang pod og repeat. Ang una kay 28. Kini kay duha ka Ju ug usa ka Hachi. Busa, Niju Hachi. Niju Hachi. Ang sunod, kini kay 56. Ang 56, dunay 5 ka na po o 5 ka Ju ug usa ka Roku. Por eso, Goju Roku. Goju Roku. Ang sunod kay 75. Ang 75 kay Nanajugo. Nanajugo. Unya ang katapusan, 91. Kyuju-ichi. Kyuju-ichi. Nakuha nimo ang sistema sa pagbasag numero? Sunod mong ihapta hangtod sa usa ka libo kada gatos. Ang usa ka gatos kay Hyaku. Hyaku. Ang Hyaku mao ni atong counter kada gatos hangtod sa usa ka libo. Ang 200 kay duha ka gatos o duha ka Hyaku o Nihyaku. Nihyaku. Ang 300 kay tulo ka Hyaku o Sanbyaku. Sanbyaku.
Aduna tay inflection diri o pag-usab sa paglitok gikan sa hyaku ngadto sa byaku. Ang 400, yung hyaku. 500, gohyaku. Gohyaku. Ang 600 kay ropyaku. Ropyaku. Aduna na pud tay inflection diri. Imbes nga rokuhyaku, ropyaku. Ropyaku ang paglitok. Ang 700, nanahyaku. Nanahyaku. 800, hapyaku. Hapyaku. Inflection na pud ni. Imbis nga hachihyaku, hapyaku ang paglitok. Ang 900, kyuhyaku. Kyuhyaku. Unya ang 1,000 kay sen. Sen. Kung aduna man gani inflection o pag-usab sa paglitok, mahitabo kini sa numero 1, 3, 6, 8 ug 10. Akong usbon 1, 3, 6, 8 ug 10. Atong praktison palihog og sumay kanako. Hyaku. Hyaku. Nihyaku. Nihyaku. Sanbyaku. Sanbyaku. Yonghyaku. Yonghyaku. Gohyaku. Gohyaku. Ropyaku. Ropyaku. Nanahyaku. Nanahyaku. Hapyaku. Hapyaku. Kyuhyaku. Kyuhyaku. Sen. Sen. Ehersisyo ta, suwayi og hinapon ni mga numeroha o niya inigsulti kustubag, palihog na lang pod og sumay aron ka mapraktis. Ang una, 128. Ang 128 dunay usa ka hyaku, duha ka jiu og hachi. Por eso, hyaku nijiu hachi. Hyaku nijiu hachi. Ang sunod, 356. Ang tubag, sanbyaku gojurokku. Sanbyaku gojurokku. Og ang katapusan, 673. Ang tubag, ropyaku nanajusang. Ropyaku nanajusang. Sunod kay mo ihapta hangtod sa 10,000 kada 1,000. Ang 1,000 o 1,000 kay sen. Sen. Ang sen mao ni atong counter kada libo hangtod sa 10,000. Ang 2,000 kay duha ka sen o nisen. Nisen. Ang 3,000 kay tulo ka sen o sanzen. Sanzen. Aduna ta inflection diri o pag-usab sa paglitok gikan sa sen ngadto sa zen. Busa sanzen ang 3,000. Ang 4,000 kay yongsen. Yongsen. 5,000 gosen. Gosen. 6,000 roksen. Roksen. 7,000 nanasen. Nanasen. Ang 8,000 kay hassen. Hassen. Inflection na pud ni, dili ta moingon og hachisen, moingon ta og hassen. Hassen. Unya ang 9,000 kay kyusen. Kyusen. Unya ang 10,000 kay ichimang. Ichimang. Ang mang kay 10,000 ug adunay 4 ka 0. Maunay ichimang. Ang atong inflection sa sen kay anaa sa 3,000 sanzen ug sa 8,000 hassen. Atong praktison, palihog og repeat kanako. Sen, sen, nisen, nisen, sanzen, sanzen, yongsen, yongsen, gosen, gosen, roksen, roksen, nanasen, nanasen, hassen, hassen, kyusen, kyusen, ichimang, ichimang. Ehersisyo ta, suwayi og hinapon ning mga numeroha, o nya inigsulti kustubag, palihog na lang pod og repeat after me. Ang pilmiro kay 1,208. Sa hinapon, kini kay sen nihyaku hachi. Sen nihyaku hachi.
bali duna kay usa ka libo nga sen, duha ka hyaku o ni hyaku nya dunay hachi. Ang sunod kay 4,156. Aduna kay upat ka sen, usa ka hyaku, lima ka ju ug roku. Bali sa hinapon pa, yongsen hyaku goju roku. Yongsen hyaku goju roku. Ug ang katapusan kay 6,800. Aduna kay 6 ka sen ug 8 ka buok hyaku. Busa sa hinapon pa, roksen hapyaku. Roksen hapyaku. Karon mo ihapta hangtod sa 100,000 o 100,000. Kada 10,000, kada 10,000. Hinumdumi nga ang 10,000 kay mang, ug mang karon ang atong counter nga adunay upat ka zero. Ang 10,000 kay ichimang, ichimang. 20,000 duha ka mang o nimang, nimang. 30,000 tulo ka mang o sanmang, sanmang. 40,000 yongmang, yongmang. 50,000 gomang, gomang. 60,000 rokumang, rokumang. 70,000 nanamang, nanamang. 80,000 hachimang, hachimang. 90,000 kay kyujumang, kyujumang. Unya 100,000 kay jumang, jumang. Wala tay inflection sa paglitok sa mang. Atong praktison, palihog og repeat nako. Ichimang, ichimang. Nimang, nimang. Sanmang, sanmang. Yongmang, yongmang. Gomang, gomang. Rokumang, rokumang. Nanamang, nanamang. Hachimang, hachimang. Kyumang, kyumang. Jumang, jumang. Ehersisyo ta. Suway og hinapon ni mga numeroha unya inigsulti ko tubag palihog na lang pod og repeat nako. Ang una kay dunatay 300,000, 300,000. Aduna tay 30 ka mang o sanjumang, sanjumang. Ang sunod kay 600,000 gatos. Aduna tay 60 ka buok mang og uska gatos. Por eso ang tubag kay rokujumang hyaku. Rokujumang hyaku. Og ang katapusan usa ka milyon. Aduna tay usa ka gatos nga mang. Usa ka gatos nga mang, por eso ang hinapon kay hyakumang. Hyakumang. Sayon ra ni bansayon, medyo libog-libog spilmiro pero practice lang gyud. So ayan tanigbasa ni mga dagkong numero. Dako kay nga numero. Ang pilmiro kay 5,300,000. Ang 5,300,000 kay adunay 530 ka mang. Unya ang 530 adunay 5 ka hyaku og 3 ka ju. Por eso ang pagbasa niini kay gohyaku sanjumang. Gohyaku sanjumang. Ang sunod natong numero kay 8 million. 8 milyones. Ang 8 milyones kay adunay 800 ka mang. Unya ang 800 kay adunay 8 ka hyaku. Busa ang pagbasa sa kinatibuk-an kay hapyakumang. Hapyakumang. Ang 25,300,000, 25,300,000 kay adunay 2,530 ka mang. Unya ang 2,530 mabuak ni sa 2 ka sen og 5 ka hyaku og 3 ka ju. Busa ang pagbasa ni inis kinatibuk-an kay nisen gohyaku sanjumang. Nisen gohyaku sanjumang. Praktiso na tog sulti, palihog og repeat.
530万。530万。800万。800万。2530万。2530万. Ang pagsulti sa mga numerong dagko nga sama niini magkinahanglan gyud og practice. Hinumdumi lang ang imong mga counters. Ang teknik sa pagbasa kay ang pagbahin sa pila ka mang nga adunay 4 ka 0, pagbahin sa pila ka sen nga adunay 3 ka 0, pila ka hyaku nga adunay 2 ka 0, ug pila ka ju nga adunay 1 ka 0. Sa di pa nato sugdan ang lesson unsaon pagpangutana og sultis presyo, mao ni bilis Japanese yen kumpara sa ubang kwartas kalibutan as of July 2019. Imong makita nga gamay ang balor sa yen, busa ordinaryo ra kayong paglitok sa mga dagkong numero inig sultis presyo. Pagpangutana og pila man ni kay kore wa ikura desu ka? Kore wa ikura desu ka? Sama sa atong natuki sa lesson sa pronouns ang pasabot sa kore kay kini. Kini nga duol na ako o kini nga akong gigunitan. Ang kwarta sa Japan kay yen. Yen. Panglitan mangutana ko aning mansanas, kore wa ikura desu ka? Pila maning mansanas? Ang mansanas kay 150 yen. Ang tubag kay, palihog repeat, ringo wa 150 yen desu. Ringo wa 150 yen desu. Karon mangutana ko og pila ni, unya ikaw mao'y motubag og presyo. Inigsulti ko sa correct answer, palihog na lang pod og sumay nako. Kore wa ikura desu ka? Ang cake sa hinapon kay keiki. Keiki. Ang tubag, keiki wa 680 yen desu. Keiki wa 680 yen desu. Ang sunod, kore wa ikura desu ka? Kore wa ikura desu ka? Ang tubag, sushi wa 800 yen desu. Sushi wa 800 yen desu. Padayon ta. Ang singsing sa hinapon kay yubiwa. Yubiwa. Kore wa ikura desu ka? Ang tubag, palihog repeat, yubiwa wa 9000 yen desu. Yubiwa wa 9000 yen desu. Ang sapatos kay kutsu. Kutsu. Kore wa ikura desu ka? Ang tubag, kutsu wa 12000 yen desu. Kutsu wa 12000 yen desu. Ang laptop kay pasokon. Pasokon. Shortcut kini sa personal computer. Unya nahimong pasokon o gisuwat kini sa katakana. Kore wa ikura desu ka? Ang tubag palihog, pasokon wa 4,500 yen desu. Pasokon wa 4,500 yen desu. Tungod kay gamay ang balor sa yen, sa Japan, ordinaryo ra ang pagbungat sa mga dagkong numero. Mangutana ko nimo sa hinapon unya palihog og tubag sa hinapon. Inigsulti ko sa correct answer, palihog na lang pod og repeat. Ang hinapon sa abang sabay kay yachin. Yachin. Yachin wa ikura desu ka? Yachin wa ikura desu ka? Ang tubag, palihog repeat, yachin wa 6,500 yen desu. Yachin wa 6,500 yen desu. Ang plite sa eroplano kay hikoki dai. Hikoki dai. Ang hikoki kay eroplano, unya ang dai mao na ang fee, ang bayranan. Hikoki dai mao nang plane fare. Hikoki dai wa ikura desu ka? Ang tubag palihog, hikoki dai wa 12,000 yen desu. Hikoki dai wa 12,000 yen desu. Ang sweldo sa hinapon kay
Kyūryō, kyūryō. Kyūryō wa ikura desu ka? Kyūryō wa ikura desu ka? Ang tubag palihog. Kyūryō wa 50万円です。Kyūryō wa 50万円です。Atong sumahon ang mga atong nakatunan. Ang paghihap gamit ang Japanese system nga hangtod ra sa JIS. Pwede ni gamiton paghihap sa mga gagmayng butang kung dili ka gusto mo gamit og counters. Atong gistudyan unsaon paghihap gamit ang Chinese derived system gikan sa 0 hangtod sa minilyon. Gistudyan nato ang counter sa napo o jiu, gatos o hyaku, libo o sen ug 10,000 o mang. Kamaon na pud ka unsaon pagpangutana og presyo gamit ang pattern nani-nani wa ikura desu ka? Ug kamaon na pud ka unsaon pagsulti sa presyo sa mga butang gamit ang pattern nani-nani wa nani-nani yen desu. Ug diri natapos ang atong lesson, hinaot na lingaw ka og daghan kag nakatunan. Gamita dayon ni, praktise ang imong mga amigong Hapon. Ayaw kahadlok, masayop ka, kay parte kinis pagbansay-bansay. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palangbuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.